guys, maayong adlaw kaninyong tanan. Og welcome na sadta sa atong vlog karon guys. So naalang ko i-share ninyo kabahin kini sa ato ang nasod na Pilipinas. Sus, naunsa naman in taon ning atong nasod karon guys. Grabe naman ka pait. Kay labi na gi dakop si Tatay Digong. Ug sakit kaayo nga sud-ungon kay nahitabo nung ingon ini atong panahon karon. Ning abot si Tatay Digong sa iyang termino sa iyang pagka-presidente ug mga maayo gid unta siya mga binuhatan. Pero naalan jay wala kauyon niya sa iyang paghimo sa iyang mga buhat nga para pag sumpo sa mga drugas. Ug nalipay ko nga nasumpo jud ni Tatay Digong ang drugas sa una, pero sakit na ito sa uban. Grabe kadaghan sa drugas sa una. Ug sa diha nang siya na may presidente, nag-anam na siya og ka jutay ang drugas. Kay tungod nga gikukod nig maayo ni Tatay Digong, karon lain na ang presidente. Sus, grabe. Unsa naman pagkagubot sa ato ang Pilipinas karon guys, gidakop si Tatay Digong, gidapa jud sa layong dapit. Ug guol kayo sa iyang kapamilya nga gida siya ngadto sa layo. Ug wala gani igo nga panag istoryahanay sa iyang mga kabanay. Ug sakit kayo nga sud-ungon kay tigwang na gud intawon siya, luoy kayo siya. Mag-uol ta maghuna-huna, mag-uol ta magtan-aw na sa kadaghan sa iyang nahimo sa siya pa may presidente. Nakauyan jud ang kadaghanan niya ug nahitabo na nang ingon ani nga gidakop siya og gipriso. Sakit kaayo. Ang paman nga grabe na ang karong panahon na ning dagsang na og maayo ang drugas. Grabe na kadaghan, magpakita na lang gani sa Facebook, mga babae ug laki managsuyop. Unsa naman ron ang ato ang Pilipinas guys, ug nagkagumot pa jud kini. Sus, grabe naman nga ang tao hinung nakahatag og mga kayuhan sa unang panahon, ila naman hinuong gukod, ila pa jung gipapriso. Tiguang na intawon kaayo. Intawon, oy, hatagi na lang na inyo siya gigayon si Tatay Digong kay tiguang na dili na lang unta siya editin dito sa prisuhan. Kay daghan baya jud ang mga supporter niya. Karon grabe na sad gyud kagubot ang Pilipinas ug ingon pa man ang drugas grabe na kadaghan. Unsa naman kasakit guys, lugos dito lugos diri, patay dito patay diri, patay sa kaugalingon nilang pamilya tungod lang sa drugas. Unsa naman kay kaugmaon sa ato ang mga anak atong mga apo. Makaingon ko guys, mag-unsa naman lang intawon sa atong pagpaningkamot nga naay kaugmaon ang ato ang mga anak ug mga apo. Unsa naman kaani sa mga umaabot na ingon ani namang ato ang Pilipinas. Mag-uol ta magsud-ong kay ang atong Pilipinas nagkagubot. Mauhaw ta sa mga laing mga nasod nga kita lay nagunay-unay og gubot diri sa ato sa Pilipinas. Naunsa naman ni intawon oy. Grabe jud kasakit. Ako na lang isalig kini sa Ginoo. Kay ang Ginoo na lang ang mahibawon ini. Lord, isalig na lang namo kanimo ang tanan, ang kaugmaon sa amo ang mga anak. So mao ni siya guys, mao ni siya ang akong i-share ninyo sa akong gibati karon nga mag-uol ta magsud-ong sa ato ang kanhi nga presidente. Daghan siyang nahimo, daghan siyang nahimong kaayuhan sa nasod. Ug karon gani grabing kag-uol, unsang kadaghan na gyud sa mga supporter gyud niya nga nag-uol karon. Manghinaot lang ko sa ato ang presidente karon nga unta masumpo na intawon ning drugas. Kay ang paglaom na lang yun sa among mga anak ug sa mga apo, mga kabataan. Mao junay ako na lang gi huna-huna nga unsaon na lang ang kaugmaon nila. So manghinaot lang jud ko sa ato ang presidente nga unta masumpo lang jud niya ang drugas karon. Ug asa na sadtong giyang giingon nga tag 20 ang kilo sa bugas, manghinaot ko nga moabot sad na ang paglisod karon sa mga katawhan og dili kay baw manguma ang mga tao. Grabe gyud pagkalisura, pait kaayo, mahal kaayo ang tanang mga palaliton. So
Maoran to siya ang akong ika-share ninyo guys sa akong gibati karon. So daghang kayong salamat kaninyo sa kanunay sa inyong pagsunod sa ako ang mga video. Manghinaot ko nga naa jud mo kanunay, mo like ug mo follow ug mo share mo sa ako ang Facebook page. Thank you guys. Bye bye. Oh, God bless. I love you ninyong tanan. God bless.